Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado, kau ba'y protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo, labanan pati virus. i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo, pamilya protektado. i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. White rose papaya. Na ay double whitening sa papaya extract with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ronald C. Cusana, Veterinary Livestock Officer. Dila focus sa veterinary works, usapod ko kamanting driver. Nasunod-sunod akong schedule kusog og likod nga panglawas ang puhunan nako. Sa akong active lifestyle, nahimong partner ko ang MX3 Plus capsule with L-carnitine ug Q10 with the right diet and regular exercise na mahimong sayon ang tanan sa ako. Salamat, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN.
tinuod ba ang giingon sa uban? O tinuod ba ang giingon sa atong mga igsuon nga nahimulag? Tinuod ba ang ilang giingon nga sa templo sa Dios o balay alampuanan o sa simbahan sa Dios wala kunoy mga larawan kun mga ribulto? Tinuod ba ng ilang giingon no nga wa gyud larawan o ribulto diha sa templo? Mao na nga ang ilang mga balay alampuanan kun templo o simbahan walay mga ribulto o walay mga larawan. Ug unya ang Romano Katoliko naamong kuno mga larawan o mga ribulto sa templo o sa simbahan. Di mudo wala kuno gyud masubay ang tinuoang Katoliko sa Biblia. Kay wala man kuno yung mga larawan o ribulto, no? Diha sa templo, no? Matud pa nila atulaning balik-balik, no? To emphasize sugmayo, no? Para pabugat, no? No? Kay gihimo man ang usa sa mga hinungdan o rason nganong angay kunong biyaan ang tinuoang Katoliko kay sa Biblia kuno wa man giingon nga naay mga larawan o ribulto. Ang templo sa Dios unya ang Katoliko na may mga larawan o ribulto, so wala masubay ang tinuoang Katoliko sumala sa Biblia. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ng ining ubus ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, makauban gihapon nato ang atong mga kasamang radioman sa technical side, kasamang radioman Danny Luod, kasamang radioman Dax Ilumba, sa gihapon atong pasiunang pagtimbayano sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa maong istasyon, o RMN Dipolong. Dili na lang nato hinganlan. O dili nato sa gihapon makalimtan ang atong pag-iukbo, no? Pagtahod sa atong amahan, no? Sa atong diocese. Ang atong spiritual father, no? Dari sa atong gabi. Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mi alayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong labi. Okay. Sama pananglit sa atong yung Diocesan Bible Spiritual Director, Reverend Father Ramil Curong, ug usab ang atong Parochial Vicar, Reverend Father Rui Salvo, ug ang atong YouTuber nga pari nga daghan kay tang mga pupo nga mga pagtulunan reflections sa iyang YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa uban pang mga kaparian, no, nga dili na nato hinganlan, no, agi sa kadaghan nila o di po na kami muray sa ilang mga ngalan. Di po ta yun sinatik yun sa tanan, no? Nasakop man sa maong diocese o bisan wala na masakop sa atong diocese ato gayong pagyukbo sa tanan natong mga kaparian. Okay, tahod o sa tanang mga leader, no? Dili lang sa simbahan kundi usab sa atong sibil nga kagamhanan o sa atong sa tanan nga mga politiko nato nga may dumala po, may alagad ka na to diha sa mga butang ni address kalibutan. Okay. So, sa tanan nga mga nagtanaw ron sa live stream, sa tanang nag-monitor sa
radio gyud diri sa AM FM sa RMN Dipolog. Sa gyapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo o akong paghiyukbo kaninyo nga tanan. Okay, pasensya kung dunay mga nalimtan ako sa akong intro. Okay, diri dayon ta sa atong hisgutan karon, no? Katong mahitungod sa pangutana nga tinuod ba nga walay mga larawan o ribulto diha sa templo sa Dios o balay sa Dios o balay alampuanan sa Dios? Kay kitang mga Katoliko, kaming mga Katoliko na aman. Niya mao man guni ang gihimong hinungdan o usa sa rason nganong kibiyaan ang Katoliko tungod kay sa Biblia kun wala man kunoy mga larawan o ribulto diha sa templo sa Dios. Ang Katoliko gabuhat man. O gunya, wala po gisugo ang wapoy sugo nga himuag larawan o ribulto ng mga santos, no? Kay kasagaran mga larawan nato sa Katoliko, larawan mangis mga balaang tao, di ba? O mga santos. Wa man gisugo nga buhatag larawan si Kristo. Kuno, okay. O guban pang mga santos, yang Katoliko ga buot-buot ra man gyud o himo. Okay. O napatay time ato pong ipadayon tong wala na to gihuman pang tema, may labot na ni ining mga pipila ka bersikulo sa Biblia nga nag-ingon ang uban nga kung wala kuno sa Biblia dili tuhuan. Okay, tanan man kunong kamatuuran, tanan man kunong tinuod, tanan kunong truth o kamatuuran na mo kuno sa Biblia. Kay nag-ingon si Pablo di man magpakapin sa unsay nasulat na. Yan, ingon po si Pablo sa Galacia 1:8-9 nga dili kuno ta motuo sa mga magwawali nga magtudlo o pagtulunan nga wala nila itudlo. So, the fact nga nag-ingon si Pablo ana, so kung wala kuno nila gilutok, wala nila gitudlo o gisulti ng pagtulunan, no? Ni Pablo o uban pang mga apostol, di gyud tuhuan. Sa ato pa nang lanag yun sa Biblia kay naaman sa Biblia ang ilang ginatudlo. Di ba? Ya kadto pong pinadayag nga dili magdugang sa unsay nasulat na. Ya. Kung magtuo tag wala na sa Biblia, di dugang naman na. Oh. So kanang mga bersikulo ako na nagibalik-balik na to kuan gyud, no? Pagpabug-at gyud sa ato pong tubag. Unsa na siya pagtubag. Sa gikaingon ko na kung sabton gyud nga dili gyud ta katudlo og wala sa Biblia. Sabton na nga dugang nga supak og dili tinuod o dili angay tuhuan kay di na tinuod. Sa ako nang giingon wa gyud pundok ang nakatuman niya na tanang mga Kristohanon nga nagamit sa Biblia puros gyud na gidugang. Sa mga practices pa lang ang mga apostol wala gyud magtudlo pinaagi radyo o telebisyon. Kaya wa pa man po na sa ilang panahon. Di ba? Oh. Karon, tanang mga pundok ron nga dili Katoliko, tanan mo gamit og TV, radio, nga wala pa man na panahon sa mga apostol. Wa man suko, may sugo diri sa Biblia nga mo gamit ang mga butanga. Kaya ang tinuod, sa siyensya pa, naagi paglambo o doon nagay kanabang development o mga kalambuan. Nga mahimong niadto wala pa karonaan na pero di na daw tan. So mao na nga kanang mga bersikulo nga daw maka-interpret tag kinahanglan na gyud ay tanan sa Biblia ug wala sa Biblia di na tinuod. Kung kana may insakto wa lagi nakatuman na. Sa akon ang giingon. Atong Biblia ron na anay chapter o verses. Panahon sa mga apostol, wala man na. Kaya sa history, mga Katolikong lidere sama sa mga obispo, may utok ana, responsable nga nabutangan og chapter o verses ang Biblia nga wa man nabutangi sa mga apostol. Di ba? So, mao na. So, karon direta sa kuan kining sa larawan sa, no? Tinuod ba nga walay mga larawan o ribulto sa templo. Now, kung atong
mangita taog kana bang example. Giunsa man paghulagway ang templo o balay sa Dios diri sa Biblia, tinuod ra gyud nga walay larawan. Di ba? Ang pagdili sa atong mga topic na sa larawan, ato naman tong giingon nga kung gadili ang larawan og ribulto ang Dios, kana lang kung ang atong tumong sayop anang wrong use ba nga maghimo kag ribulto larawan nga mao na himuong Dios. So ang wrong use mo ay gipasabot ana. Pero wala gidili ang larawan o ribulto kung insakto lang ang atong tumong o gamit. Kung himuon lang natong simbolo, himuon lang natong representation, wala na idili sa Dios. Prueba ana katong si Moses ka himo og larawan sa kiruben o anghel nga ang Dios mismo mao gyud ga sugo niya. Exodo kapitulo 25 tudling 17 hangtod sa 22. Ang Dios may gasugo niya. Di ba? Niya kanang anghel balaan man. Oh. Di ba? Oh, Numeros 21:4 hangtod sa 9. Ang Dios ga pahimo og larawan sa bitin. Si Moses gapon iyang gisugo. Pero wala siya moingon nga himuan na aron himuon ninyong laing Dios. Wa siya magingon ana. Pero ang mga tao sa dihang ilan ang gisayop, pag huna-huna, ilan ang gisayop o gamit tong larawan sa bitin nga gipahimo sa Dios, ilan ang gipaka Dios, nganlan na nila ngalan sa usa ka Dios ni Hustan, sumala sa 2 Hari 18:4 o 1 Hari 18:4 ba na marambol, masipyat ko usahay kutlo, no? Pero kung wa gyud ko masayop, 2 Hari 18:4 na kadtong gipaguba sa Dios ang ribulto sa bitin nga siya mo igapahimo, iyang gipaguba ra pud tungod kay gisinayop na magamit sa mga tao. Ilan namang gipaka Dios, ilan naman gihinganlan og Dios. Dios yun, di ma Dios kay di man tinuod Dios, di ba? Oh. So mao na nga ang wrong use o tumong nga ipaka Dios ang larawan nga himuon o ribulto mao ra gidili. Pero kung insakto lang ang tumong, wala na idili sa Dios. Sama rin yun na sa kwarta. Ang kwarta, maayo kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos na ang kwarta, adili na po na maayo. Maurag yun na po ang issue sa larawan. Kung basahon mo ng Exodo, sa Decalogue, Exodo 20, gikan yun sa 1, hangtod sa asa na tama na mahuman ng pagbatbat sa napulo kasugo. Di ba? Oh. Una, nagingon ang Diyos, ayaw pagbato ng laing Diyos, gawas ka nako. Dayon, ribulto o larawan na dayon, di ka mo himo o di ka mo yukbo. Dili lang yun nato sumadahon ng usa lang ka bersikulo o duha lang ka bersikulo. Sabton yun nato contextually nganong gadili, no? Naa sa verse 3, ang pag-ingon, ayaw pagbato ng laing Diyos din, ribulto larawan din, di ka mo yukbo. Sumadahon ng tulo ka bersikulo, ang gipasabot sa Diyos, nga dili ka maghimog ribulto kung himuong Diyos. Kaya pagbato naman naglaing Diyos. Yan na dito'y issue po nga sa 10 Commandments kunos Katoliko, gidilit ng pagdili sa paghimog larawan o ribulto. Kaya gidiritso lang, ayaw pagbato ng laing Diyos. Wa na hisguti ko no tong pagdili sa larawan o ribulto. Kay sa tanawa na naanas katikisim kunos Katoliko, ang 10 Commandments sa Katoliko na ay gidilit sa sugo sa Dios. Wala taon magdilit ang Katoliko mga igsoon. No? Duha man guna kahanay sa napulo ka sugo dias katikisim. Na ay gi-summarize, day naapoy detalye. O na, no? Ang una, gibat-batong detalye. Kanang naagis Biblia. Wala gidili ng dili ka magbuhat og larawan o ribulto nga sa verse 3 giingon nga pagbato og laing Dios. Wa na gidilit sa Katoliko, bisan pagtanaw ng Biblia sa Katoliko, wa na gidilit kun maghisgot og detalye sa sugo sa Dios. Kanang nas Biblia, naa nas Biblia sa Katoliko. Pero diha gud sa catechism gisummarize na. Naay gisummarize ana nga kanang pagdili og mga Diyos, larawan o ribulto nga himuong Diyos, na usa na diha sa giingon sa verse 3 nga, ayaw pagbaton og laing Diyos gawas ka nako. Kung mag-summarize gug ka, naagi mga pulong anang mawala. Pero wala mawala ang context, di ba?
Di ba? Kung sumadahon ng verse 3 up to 5, ang 3 gaingon, ayaw pagbato ng laing Dios. Kaya usara may Dios. Dayon sa 4 ug 5 mao na dayon to ribulto, then sa 5 dili ka muyukbo. So sumadahon ng tulo. Ang pagbato ng laing Dios sama sa larawan o ribulto nga mao na himuong Dios, igo na anang verse 3. Di ba kanang pag-ingon ayaw pagbato ng laing Dios. Bisan pag dili larawan o ribulto, bisan pag tao, bisan pagbuhing pagkamao sama nako. O si Rizal ba kay naa may mga tao nga himuon nilang Dios si Rizal. So pananglit, ikaw karong naminaw diha, na ay mga tao nga gaidolo nimo nga gihimo kanilang Dios. Kung himuon kanilang Dios, igo ka anang verse 3. Kanang pag-ingon sa Dios, ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. So, di lang kay larawan actually kung ayun yun na tuuning Biblia, di naman kay larawan o ribulto. Bisan unsang butang, bisan pagka ng imong mga hilig, no, kanang imong pagka babairo o kanang imong pagka sana palahubog. Oh. Kung mauna na imong giidolo, mauna na imong number 1 kinabuhi, mauna po na imong Dios. Di ba? Kung sa number 1 mo sa imong kinabuhi, mauna imong Dios. Di ba? Kaya ang Dios dapat number 1 man. So kung maghimo taglaing number 1, malarawan man na, ribulto man na, hilig man na, di ba? Oh, kanang di na ka musimba kay ang imong number 1 kana rang kahilayan, Diyos na po nimo ng kahilayan. Di ba? Maunay gidili diya sa verse 1, ayaw pagbato ng laing Dios. Oh. So, kanang katikism na to, wata magdilit og sugo sa Dios. Kay duha na kahan ay diha ang detalye nga kanang nasa Biblia. Then ang summary, siyempre sa summary naagi mawala nga pulong. Kay malangkob naman na. Ano mo ingong kog nalangkob ng pagdili sa mga Diyos? Kay kanang maghimo kag larawan o ribulto nya himuon imong Dios, igo magkaanang giingon dias verse 3, ayaw pagbato ng laing Dios. Awas ka nako. So maglaruhan na itana. Nakaron, unsa man kayong mga bersikulohas Biblia magmatuod nga ang templo sa Dios na agi larawan o ribulto. Kadtong wala giisip nga Dios ha, dili mga Dios. Basahan ninyo mga igsoon. Sa Ezekiel 41. Ezekiel 41, tudling 15 hangtod sa 20. No, akong usbon. Ezekiel 41, tudling 15 hangtod sa 20. Naa diha gihulagway pinaagig panan-awon ug unsa hitsura sa templo sa Dios. Karaan pagkali ng tugot. Nga ang templo sa Dios naagi dagway sa tao. Naghimog yung larawan sa kiruben na dagway sa kiruben o anghel, balaan man na, di ba? O, dayon gihulagway gyud unsa hitsura sa anghel, naong gyud tao. O naay naung sa tao. Di na pagay larawan o ribulto sa usa ka leon. Napay leon, isip dayan lang hinoon. So dili lang kanay ilarawan sa mga balaang tao. Pwede gali ka maghimog mga larawan po sa hayop, basta dayan-dayan lang ang tumong. Di lang himo ang Diyos. Kanagong ilang basahon sa Salmo 115 nga dili makadungog na ay dalunggan pero di kadungog na ay ilong dili kasimhot. Na ay baba di kakaon di mulihok. Kana mao man ay usapon sa mga bersikulos Bibliang iatake sa mga larawan o ribultos Katoliko. Pero kung ayon guni mo basa ang context ana, Dios man na. Gidili ang Diyos. No, o mga larawan o ribulto sa mga Diyos. Oh. Di ba kanang katong sama atong Diana, Astaroth, Baal. Oh. Larawan to nga gihimong Diyos sa mga tao sa una. Oh, di man to mulihok. Di man to makasimhot, di man to makadungog tung ilang dalunggan anong himuong mang Dios. Di ba? Oh, mga Diyos ang ipasabot ato. Nga gidili. Pero kanang larawan o ribulto nga wala gihimong Dios, gihimo lang dayan-dayan, gihimo lang simbolo, gihimo lang representation. Pero sa himuong monumento sa aron pasidunggan, nangangay pasidunggan sa mas monumento ni Rizal sa atong plaza unsa may tuyo ana himuong Dios dili oy. Gihimuan atong monumento si Rizal para kapasidunggan siya.
Sa to pa, kanang iyang monumento dia sa plaza, nagrepresent na ni Rizal. Para po inig kakita na to, mahinumdum dayon taniha. Mao po na ang mga larawan sa Katoliko, pagpahinumdum ra po na sa mga bayani sa atong pagtuo. Nya, pagpasidungog po na nila mo nang diha bitaw sa katedral, kita din kag tulo ka kanang ribulto diha, monumento sa Santos ni sa Saint Vianney, patron sa mga pare, si San Agustin, si San Jose. Di ba? Oh. Gibutang na diya, dili aron himuong Dios. Aron mapasidunggan sila, og aron po inig kakita na to silang mga larawan, mahinumdum dayon ta sa ilang mga bayanihong buhat. Pero ang Katoliko wala magtudlo nga buhaton na aron himuong laing Dios. Di ba? So asa gali mabasa nga ang templo sa Dios na ay larawan o mga ribulto? Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20. Ug uban pa nalimot ko na nas kronikas nga ang templo sa Dios na ay larawan o ribulto. Unya, kung moingon mo nga giwala naman na, gidili naman na sa bagong tugon, basaha ko na sa bagong tugon nga kanang templo sa Dios dili na buhatag larawan o ribulto. Nya moingon po sila, basaha ko og nabay larawan o ribulto ng templo sa Dios diya sa bagong tugon. Nagipasabot na sa Hebrews, nalimot lang po sa bersikulo nga kanang mga larawan o ribulto diya sa templo sa Dios wala na giingon nga giwala. Oh. So kung ingon sila nga way mabasa litra por litra nga na larawan sa mga santos diya sulod sa simbahan na kung mayong kag litra por litra mahimo tingaling wala, pero wa po kay mabasa nga gidili na sa bagong tugon. Di ba? O pananglit mo ingon sila nga kirubin ra may ipahimo o dagway sa anghel kay mura man ay gisugo diri wa man giapil diha ng ubang mga santos nga pabuhatan pod. Kana mangita gyud litra por litra ba? So kung mangita gyud tag litra por litra nga gisugo tag paghimo og ribulto pananglit ni San Jose o ni Jesus Christ. Ni Jesus Christ noon naay gipasabot lang diha sa Juan 3:14 katong pag-ingon diha sa Ginoo nga maingon nga giisa ni Moses ang larawan sa bitin sa kamingawan, iisa pug kuno sa samang paagi ang anak sa Dios. Yagyon sa man to pag-isa ni Moises tong bitin, larawan man to. Unya ang anak sa tao kuno abot pasabot si Kristo, iisa pod sa samang paagi. So pwede po nang gamiton na to ng Juan 3:14. Gipasabot nga pwede mo ang larawan si Kristo kay gipasabot diya sa Juan 3:14 nga iisa man pug kuno si Kristo. Sama sa pag-isa sa larawan sa bitin sa kamingawan niya, pinaagi man to ribulto. So kung awaton po to na to, pinaagi po ribulto, himuan na to si Kristo, kanang atong pag-isa niya. Hinon, ang pag-isa ni Kristo, katong iyang kamatayon sa krus. Ang handumanan ana, mao nang maghimutag mga krusipiho. Mga krus nga naagi Kristong gabitay. Isip paghandom na to sa iyang kamatayon nga nagsimbolo sa dakong gugma niya kanato. Di ba? Oh. So mao na. Unya, kanang giingon nila kung walay sugo, dili ta magbuhat na igo tatanan ana, no? Kung tanan litra por litra basahan is Biblia. Kay presa ng atong technology no, kanang mga internet na to, computer o mga radyo, television, wa man ta gisugo nga buhato na. Di ba? Oh, nya nganong gabuhat man ta ana, kita tanan Katoliko dili Katoliko puros gagamit og internet, computer. Oo. Telebisyon, radyo, puros gagamit ana nga wa man ta gisugo ana. So, mao na nga ato lang sabton nga gidili ba na nya wa man gidili sa Biblia ang paghimog larawan sa mga santos. Gani na ano example. Kay katong kirubin balaan man to. Santos man to. Di ba? Oh. Hinoon kining tapikag balik-balik na ni no sa atong mga programa diri na nasa atong YouTube no kung maghisgot tag larawan no ang Veritas Tipolog mao man akong YouTube. Mga detalye ana no tanawa lang ninyo hugal lang ninyo akong YouTube no ang Veritas Tipolog na di ako maghisgot tag larawan. So dili tinuod nang gingon nila nga wa gyud larawan o ribulto diha sa templo sa Dios.
So, sa sunod Domingo, tingali matuki na nato tong 1 Corinto 4:6, Galacia 1:8-9, Pinadayag 22:18-19, katong giingon nila tinuod ba nga tanan kinahanglan basahon ang Biblia? Nawara ba gyud bersikulos Biblia nga nag-ingon si Jesus Christ nga tanang kamatuoran na tanan sa Biblia o kinahanglang tanan natong tuhuan na agis Biblia. Kung wala sa Biblia di na tinuod. Wa gyud mag-ingon ang Ginoo na. So wa naman daigong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Animámonos a mostrar el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Usapang Rayuma. Aroy, nagkamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang.